Ikaduhang adlaw nato diri karon sa Malapascua Island, atong gisulit ang gamayng oras sa pagbakasyon. Wa nay planong mamauli. Bisag ang oras alas 4 na sa hapon. Tungod sa kanindot sa mga lugar, linaw og tin-aw nga tubig mao'y rason nga tibok adlaw ta diri nagtampisaw. Daplin sa baybayon, pwede ra kita maglatag og tent nga pwede ta mag-relax sa tibok adlaw. Pwede kang mag-walking atong libuton ang tibok isla sa Malapascua. Wa gyud problema og mobakasyon ta diri sa Malapascua Island kay gikan sa sayong kabuntagon hantod sa alas 5 sa hapon dunay biyahe sa mga dagkong paampot. Barato ra pod kay ang pamasahe, 200 sa mga estudyante ug 240 pesos sa mga regular nga pasahero. Ari ta mag overnight muli ta og mapuhon sa mainland sa Daanbantayan. Ang kalapad ug ang kaputi sa baybayon rason nga imo gining balik-balikon. 40 minutes to 1 hour ang biyahe paingon dinhi sa isla, nagdepende sa kondisyon sa panahon. Induta oy. Kani siya sir is sensitive kay nilang dagkong lamatan no de. Sayo sa buntag na sila musaka kay adto sila sa cleaning station kay kani nga mga nagsunod-sunod sa ilang anay maglimpyo sa ilang lawas. So, nagsunod-sunod sila. Ikan ka diri sa Malapascua 5 AM para mo dive maadto kay it takes mga 1 hour travel going to the dive site. So kinahanglan sayo kay ka. Sa Monad Shoal na siya nagstay. So Monad Shoal is belongs to Malapascua Island. Okay. So pag abot sa Tiger Shark, Tiger Shark. Kani siyang treasure adto na Mga hadlock na sila. Shoal, yes, murag Kimod Shoal? Kimod Shoal nga part na siya sa Leyte. So, ang mga tourists adto na pod magbayad sa ilaha og Marine Park fee nga 300 pesos. Yeah, kung ari mi sa Monad, 100 na lang ang abot sa Daanbantayan. Kay mag-combination dive man ni sa Kimod, nga 2 dives sa Treasure, nga 1 dive. So mao na ni ang naong sa Treasure Shark. Treasure Shark. Gikan diri sa Malapascua Island, Daanbantayan, Cebu. Ako si Rico Rahista. Alang sa balita on the dot.